Gitutukan sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo ang kampanya Batok Illegal nga Sugal, human nga namatikdan nga naghinay-hinay na sab ang pagkatap ni ini, ilabi na ang swertres. Niabot sa 341 ka mga individual ang nasikop sa Cebu Police Provincial Office sa hingusgan nga kampanya Batok Illegal Gambling. Matod ni CPPO Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, nga base sa ilang latest nga mga dakop sa buwan sa Setyembre, 180 ka operasyon sa lain-laing matang sa sugal ang ilang napahigayon sama sa swertres, mahjong, karakrus, card games, apil na ang online sabong ug tigbakay. It is also part of yung programa ng ato ang officer in charge ng Cebu Police Provincial Office to really intensify our efforts against illegal gambling po, sir. So that's the reason na sub-sub ang ato ang kampanya, sir, sa illegal gambling operations. Giasoy ni Sukalit nga ang mga accredited lang sa Philippine Charity Sweepstakes Office nga small town lottery lang ang ilang giilang nga legal. Na ay mga nangyawat gyud ba kaning instead na mo ari sila sa legal na kumpanya, no, ngari sila sa illegal nga nagpundo pod, na sa mga nagpundo aning mga grupo pod na ang porsyento nila dako-dako. Subay niini giawhag ni Sukalit nga ang mga pulis nga mi-download og migamit sa mga application sa pagpapas niini aron dili magatubang og kasong administratiba. Giawhag sa ato ang mga kapulisan nga if they are having this kind of application, gibawal gimi ana, sir. In fact, administratively we can be charged of that, no. Kini si Sheriza Mayoy alang sa My TV Cebu.